Sa man holiday hike. Sa man muha kag bayabas ha. Limbahon. National Heroes Hike. Suroy-suroy sa kabukiran. Tanaw sa flood control project to. Na. Proud ka dumi ani kay wa na nagbaha sukad ani. Na. Oh. Na. Mo Maro. Uban bughay ko. Singot us maro pod. Unsa man na aw man ni? Wadyo kay na siya nakahit sa tagman eh. Akong gipang ibot kay kuan man. Kanana sayang. Di nanulog ka. Kuya. Pitaw. Oh, nindot og di atas bukid. Na. Kini Mani di ay nino.